what's up ka sisters ka brothers? This is Marie. Welcome back to my YouTube channel. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Mag-subscribe ka na para lagi mo akong makita. Char! So, for today's video is manguhami og dahog saging kay mag-biko me with my mama. Ikaw ba na ang mama guys? Og ang manghod isa. Mungad tumi sa kasagingan o diarag mga saging way bunga. Way bunga kay muan niwang pa si Jack kay gahuat si Janimo. Char! So ayun guys, na namidari sa kasagingan. O da kang mamang manghudpod na alod. Na malagi saging ma. So and guys, dami dang sundang kay amang ikaw itag dahon. Char! Adera Hi! And hi! Mura kag amog. So guys, darang mama. Ay! Yato ni mama. Kuhit. Guys, mo na magdamag kuhit kay kanang taga bukid ta. Sa buon go. Di mo gud ko sa baan eh. Sa baan na sigkag nakakachar. So guys, nara. Manigaman na magkuhit na kanang dahon. Uy, ayaw na pamatwa. Kasaban ka. Okay, kaya naman ka to. Ito. So na. Gasing bola ni Jachar. Kana. Ato na may dapit lawad kay daghanog saging. Gawa mo saging kay mo'y likitan bitag magbiko ni familiar ka na. Char. Lagi dahon sa saging. Listen, saging likitan. Diyos ko. Sa mga dinata, ito na sila namang nagkanang dahon sa saging. Sa mga panig puso. Char, puso. Kukunin ko yung puso mo. Char. Ito ara. Tara, takak na. Guys, ito nang ko nagkatang sinawitan nga dahon. Anong nis? Yung lang. With you, just wanna be alone. What's your name again? I've seen so many of them come. Want me just play pretend? All your girls, they just wanna have fun. It's the same old thing that we all see. Same old thing that keeps me keen. But I just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Same old thing that keeps me around. If you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do just wanna be alone with you, with you, with you, with you, just wanna be alone. Arang inita ha. Ngatiwas sa magkuha. Ano pa nang manghod. Guys, pauli na mi.
Ito arang inita gajid. Arang inita gajid. Diba? Na. Muna mong tingan. Ang inangkon. Ang inangkon kasagingan. Tungit-ngit man. So muna. Dari mikikan. Dan ako agkatong dahog saging kay. Na ang kunisin. Kunisin kapag usan ang kunisin. Mura ragod po na si mong ex. Nagikunis-kunis sa iyong heart. Igit. Arang inita. Maingan nira kadak ama. Gamay. Ang dahon. Tawa. Pag tinawa na naka. Yan na. So, ingan nila ni pagbunot og labi. Char, pagbunot og labi. Yan ani mo una. Guys, so daratang pilit. Okay, makitan. Oy, up. Muna itang bikuhon. Ano pa malagyan ng lupa? Ganyan na rin siya pag-tap-tap na para mawan. Derag among pilit gihumawan na kay pero Biko bitaw mahumok na si Ja, o di ba? Na inig mahumok na ni si Ja, na si Ja is lunod sa kalha. Katong na gilunod na sinabiniha. So mong gingan hini si Ja parang sure jud siya nga maluto inig gaman atag Biko. Gumawa ni si Ja mga 30 minutes, half hours parang mahumok jud si Ja. Or depende pa hi guys. Pagka magpaluang gamay ka.
in imuha ng buskagan parang maluto na, parang maluto, and then takuban ni mong dahon. Tarang. Para nang maluto na, para inig kumanan na. After that, makikita na si jag dahon. Gani. Like. Tanawan na to. Naluto na. Ay sa! Kaya nagto. Sabay na to sa basura nga. Tadang! Maglikit na Biko. Ilog na, ilog. Ato ko ako tagin mo sa urang, ana. Maria, diyan. Tumal. Guys, di ana may galikit. Hindi na may galikit og Biko. Char! Galikit og Biko. Kasi guys, ang nga nila ni paglikit. Anak na. Anak ni mo. And then, inga na ang view-viewhon. Gamay. Char! View-viewhon ni mo gamay. Then, Hindi ka kamango. gamay na. Kaan ko. Undar ka, hilaw pa ni. Ibabaw pa ni. Diba? Diba? Yeah, mami. Biko. Kapanan. Pagkapon ka mo. Igutan ko na lagi. Atong katkutan. Atong katkutan. Ano dahil? Kaya kato ang nilikit na Biko ganiha. So, atong tanawon, wag naluto na ba? Wala, naluto na. Inganian rani siya pagdungag. Hauno natin kaya itong tilawan. Char. Aso na. Abang dulu ka. Dulu mi. Hello guys! So, ato ng tilawan ang ato ang Biko ra. Tulo. Tulo para I love you. Char! Nga niyan eh, pagkaon. Nga pagkaon. Nga na, abin mo niyo si Jan. Ay, gasaba man! So, ayun guys. Ay! Wara to. Balik ko eh. TV. Lamian. Yan. Biko kayo dyan. Biko. Biko kayo dyan. Oh, tuwa. Biko ra para kanon. No. Munang lola. Ala Loretta. Up! Inay! Ano pa akan? Uy! So ayan guys, lami ang Biko basta akong gama. Charar! So ayan guys, thank you guys for watching and see you again in my next upload. Don't forget to subscribe. God bless, bye bye, paalam.